kanang ikaw may uploader ni ato nga kuan ma'am no sa video nga nakatap Yes, sa ma'am. pagsugod. Unsa man to nga inyong tumong ato nga video yun ma'am? Mag-video ra jud mi adto ma'am kanang kuan lang good content lang or dili ra kuan. Dili ka ako man nag-video adto, di po ko mag-video o giluwaan ba to niya. Tapos ang pagkuan na mga to is kato ta nga brown nga gikuan niya. Gignan katong gi-edit nga giluwaan daw sa akong voice gi-edit dito siya din kato po nag-edit adto pwede kasuhan na mo or i-trace na mo kaysa to din ang nag-share pod i-trace na mo kinsa kay grabe po na depressed kayo mamoy. Yun sa inyong video, klaro gito nga wala ginuwa. Wala jud ma'am, promise kay ako Katolik pug ko ma'am din kabalo ko unsay balaod sa simbahan. Di tapos sayop jud namo kay nag-video mi pero di jud ko mag-video o giluwaan jud to niya. Di jud ko So, mag-buon. ikaw yung video. Ako Friend yun, ba ma'am. mo ani niya ma'am? Friend biya na kay kuan ka nang mo lagi ako itig video niya say kuan kay Sa pagsugod sa iyong gitabangan content, ako siya ba. Pero ikaw yung partner. Kay siya na mag-edisa ma'am din. Naampo siya diri minutes, so wala siya diri minutes. Ako yung tig video niya. So, kanang silingan na po mo ma'am. Silingan na po mo. Silingan. Oo. So, ang imong awhag karon sa mga nagpa-sharing ni ini, labi na ikaw may nag-video, ikaw may owner ni ini nga video. Ang video nga imong gi-post jud, wala gito iluwa mo na. Unsa may awhag nimo sa mga nagpa-upload ni ini? Katong nag-first nga upload nga gi-edit nga kontingaw nga giluwaan daw ditong mao. Then pwede po ka na mo i-trace o kinsa ka, pwede ka kasuhan mo to siya din tanan nga akong voice kuan jud din nga unsa jud to nga giluwaan ba or kuan ito siya ma'am Sa mga